Gipang diskarga gikan sa Motor Lounge Fatima Shakira ang 1,107 boxes sa smuggled na sigarilyo na nakumpiska sa pwersa sa Naval Force Eastern Mindanao pinaagi sa Naval Task Force 71 kagahapon Nobyembre 5, 2025. Sumala sa mga otoridad, walay legal nga dokumento ang 12 ka mga crew nga sakay sa Jungkong type watercraft nga ML Fatima Shakira. Hinungdan nga gipang kumpiska kini sa mga otoridad. Subay sa report sa Eastern Mindanao Command, girespondihan lang sa NFEM ang report nga ilang nadawat nga adunay watercraft nga gituuhang adunay kadudahang aktibidad sa kadagatan sa Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Hinungdan nga gideploy ang SEAL team sa NSWU-7 ug BA-481 3rd Boat Attack Division ug dihang wala kini mitubag sa ilang komunikasyon sa radyo, giduol nila kini ug gihimo ang visit board search and seizure sa ML Fatima Shakira. Dinhi na nahimamat ang 12 ka mga crew members nga gipanguluhan sa usa ka Master Nurhan Sabtula kung nakita ang mga box sa sigarilyo nga gipanabana ang 43.5 million pesos ang kantidad. Subay sa report sa NFEM, usa ka Alsamer Jaafar sa Lantawan, Basilan ang gitudlong tag-iya sa ML Fatima Shakira. Nalapas sa mga crew ang Republic Act 10863 kun the Customs Modernization and Traffic Act of 2016. Naseran nga gikan sa North Sulawesi, Indonesia ang mga sigarilyo og ihatod padulong sa Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Gipangsimhot sab sa K9 Dog sa PIDEA 11 ang mga smuggled na sigarilyo base na aduna kini palaman nga illegal nga droga. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Okay, game back.